Karong adlaw gisaulog sa tibuok simbahan ang pagkatao sa atong mahal nga inahan, ang atong mahal nga Birhen Maria. Ang pagkatao sa atong mahal nga Birhen Maria, nga ang atong inahan, kini nagpahinumdom sa matag usa kanato sa gahom sa Dios og sa kaanindot siyang makaluwas nun nga plano sa Dios alang sa iyang mga katawhan, alang kanatong tanan. Giandam na sa Dios ang atong bulahan nga inahan, ni anang dakong plano sa Dios, ang iyang dakong plano kanato isip iyang mga anak, nga ipakatao sa Dios ang iyang bugtong anak sa usa ka babae nga ulay, aron pagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Ang atong unang pagbasa karon gikan sa sulat ni Propeta Mikias, nagsaysay ni anang dakong plano sa Dios sa iyang katawhan, nga diha sa Bethlehem mataw kining manunubos, mataw kining Hesus nga muoy muling kawas nato gikan sa kaulipnan sa sala. Ug diha usab sa atong ebanghelyo nga atong nadunggan karon, diha usab gisaysay ni anang sa pagkatao ni anang manunubos. Gisaysay ang iyang pagkatao ni anang Dios nga nagpakatao diha sa tagauangkan sa usa ka babae nga ulay, nga walay lain kundili ang atong mahal nga inahan. Atong masabtan din mga igsoon nga diha sa dakong plano sa Dios sa iyang katawhan, nga iya kitang tubuson gikan sa kaulipnan sa sala, ang atong bulahan nga Birhen Maria adunay dako kayong kabahin ni anang makaluwas nun nga plano sa Dios para kanatong tanan. Ang pagkatao sa atong bulahan nga Birhen Maria nagpahinumdum kanato ni anang gugma, ni anang Dios nga kanunay na higugma sa tao, nga kanunay na higugma bisan pa man kita makasasala. Pagkabulahan di ay kanato nga naa kitay Ginoo nga kanunay nangita siyang mga anak para kitang tanan mamalik sa iyaha. Sa unsa nga pamaagi nga ang atong mahal nga inahan na mahimong kabahin diya sa makaluwas nun nga gahom sa Dios. Sa unsa nga pamaagi nga ang atong inahan na mahimo mang dakong kabahin diya sa dakong plano sa Dios nga luwason kita niya. Ang iyang pagsanong o ang pagtuman sa kawabuton sa Ginoo uban sa pagtuog paghigugma, maoy nakapahimo niyang dakong kabahin diha sa plano sa Dios alang kanato isip iyang katawhan. Pagkabulahan kanato mga igsoon nga nakita inahan nga misanong og mituggihan siyang kaugalingon ngadto sa kahubuton sa Dios. Ang pagkamasinugtanon sa atong mahal nga inahan, ang iyang pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Dios nagpahinumdom usab kanato ni anang maong tawag. Kung nagmasinugtanon ang atong mahal nga Birhen Maria sa plano sa Ginoo, kita usab gitawag ni anang tawaga nga kita unta susama sa mahal nga Birhen Maria magmasinugtanon ngadto sa kabubuton sa ato nga Ginoo. Nga kitang tanan gitawag sa pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Dios. Ang atong pagkamasinugtanon ngadto sa kagustuhan sa Dios mao ang pinakanindot nga atong mabuhat atubangan sa Ginoo. Ang ato untang mga grasya nga atong nadawat o kining atong pagsinati sa kaluoy sa Dios diha sa ato nga kinabuhi, kini unta magdala sa ato nga mas masinugtanon pa ta sa iyang kagustuhan ug sa iyang nga kabubuton. Karon unsa may timailhan nga kita nakasunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang timailhan nga kita nakasunod
sa kabubuton sa Ginoo, ngituman sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo, kanang mas pilion pa nato ang pagbuhat sa maayo kaysa pagpakasala. Kanang mas pilion pa nato ang pagpasaylo kaysa pagdumot. Kanang mas pilion pa nato ang pagkamapaubsanon kaysa magpasigarbuhon. Kanang mas pilion pa nato ang pag-amping sa atong lawas kaysa pagbisyo. Kanang mas pilion pa nato ang pagsimba kaysa paglingaw-lingaw. Kanang mas pilion pa nato nga mosabot kaysa maghukom sa atong isig katao. Kanang mas pilion pa nato ang pagrespeto kaysa pagbugal-bugal. Kining mga buhata, mao kini ang mas gikahimutan sa Ginoo. Kining mga buhata, mga igsoon, mo'y pinakanindot natong marigalo ngadto sa atong mahal nga inahan. Ang pagtuman di ay o ang pagsanong sa kaubuton sa Ginoo, mao kini ang pinaka-the best nga atong marigalo ngadto sa atong inahan. Kanang mutuo ta sa iyang anak. Kanang musanong ta sa iyang anak. Atong pagtuman, kini atong pagtuman sa kagustuhan sama sa gibuhat sa atong mahal nga inahan. Mas labaw pa kini sa mga bulak nga atong gihalad ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria. Hinaot unta sa atong pagsaulog nining pagkatao sa atong mahal nga Birhen Maria nga dako kaayong kalambigitan diha sa pagluwas sa Ginoo kanato, kini unta magdala kanato nga mahinumduman nato ang kaayo o ang gugma sa Ginoo kanato. Og dili usab nato malimtan ang tawag ni ana nga di sa kaayo og pagkahigugmaon sa Ginoo kanato, dili usab nato unta malimtan ang tawag sa Ginoo nga mutuo ta niya, musanong ta niya og musanong ta kanunay sa iya nga kahubuton sama sa gibuhat sa atong mahal nga Birhen Maria. Hinaot pa unta. Palihog sa pagtindog